Hello mga palangga. Good morning. Morning na ba lang? Ito na eh. Gikan ko ng 5 sa taas. Tapos gutom kay ko. Mag-snack ta ani. Snack pa. Nakaon naman ko ani. Tapos ang masakta. Wow. Atong unahon ay kaon ang kiwi. This is kiwi. Tamis ka siya. Dried mixed fruits. Okra. Ang okra mga bangga is tamis niya, tapos danglog siya. Pareho na siya o niya pagdanglog pa, good lang. Nagluto ta og okra. Danglog. Pero nice lang siya kaya. Dried siya. Tapos na ay dragon fruit. 10 kinds din na siya of fruits and veggies. May pag dragon fruit. Ang pinakatamis niya pangga is ang kiwi. Carrots. Carrots vitamis po. Patatas. Gutom mo gay kong ko ng pabal sa taas. Ay, ang patagda na to, daot ang talog. Ginapabas. Mahalog na na po og morning routine. Basta kayo mag-ulan, pag-abuntag, hindi na akong trabaho ang magpahubas. Patatas. It's a mushroom. May tamis ba siya? Meron ako kakuyapon ganyan sa kagutom. Bumabas dito sa taas. Kaya langka.
Ang ka ma-feel mo ang labo. Basog. Pagdugi na mo inusap. Ang gusto ihang baho. Ano naman? Kila na to. Batong. Ito batong. Ang cute sa batong. Ano kaya ang batong? Dagan siya mushroom. Umbi. Orbi. Tapos kiwi. Dagan ka. Kiwi. Siya ang pinakatamis. Prutas. Nasulbad na akong kagutom. Naglis yung pulaya. Okra dia. Batong. Ako. Dagang ko siyang mushroom. Ang kugot lang. This one is, I think this is not a cube. This is a cucumber. This is a kiwi kay. Ang kiwi tamis man. Sino siya kita ba ang cucumber po? This one is kiwi. Klaro kayo. Cucumber. Guys. Sabi ako. Thank you for watching. Nice siya pang snack.